Dinhi sa atong mga pagbasa karong adlaw mga igsuon, makita nato ang kaanindot sa kaayo sa Dios nga gipadayag kanunay diha kanato. Sa unang pagbasa atong nadungog ang story of creation, ang pagmugna sa kalibutan. Din nadungog nato ang una o hangtod sa ikaupat ka adlaw ug sa umaabot nga mga adlaw atong madungog gayud ang pagpadayon sa story of creation. Sa kinatibuk-an makita nato nga diha pa lang sa sinugdanan gipadayag na gyud sa Dios nga siya ang tinubdan sa tanan. Siya ang sinugdanan sa tanan. Ang tanang mga kaayo nga ato makita sa kinayahan, nagmasukad gayud diha kaniya. Gikan sa kahayag, gikan sa yuta, gikan sa kahanginan ug sa kabituunan. Ang first hangtod sa fourth story of creation, makita nato nga ang Dios matag adlaw di ay inanay nga nagpadayag sa iyang kaayo diha kanato. Apan taliwala nining mga kaayo sa Dios nga gihatag kanato, dili po nato malilong mga igsuon nga kining tanan usahay maguba tungod sa kagahi sa atong ulo. Apan tan-awa sa ebanghelyo na dungog nato nga taliwala sa pagkamasakiton sa katawhan, ang Dios si Jesucristo nagpadayon sa paghatag sa kaayo pinaagi sa mga pag-ayo sa mga masakiton. Mao kana nga dinhi makita nato nga ang Dios di ay tinuod nga sinugdanan sa tanan ug kaayuhan ug kahimpitan sa tanan. Iyang gideklarar nga mingon siya, ako ang sinugdanan ug ang katapusan. I am the Alpha and the Omega. Ug kini ang gipadayag sa atong mga pagbasa karon. Pagkabililhon o pagkaanindot kayo di ay sa Dios nga atong gituuhan. Kini nakita sa mga tao dito sa Genesaret. Diin si Jesus mao ang restorer. Si Jesus mao ang healer. Nga bisan asa siya moadto, murag tanang mga tao nagpanik, tanang mga tao nihugop ngadto kaniya. Ang description nga bisan pag ato siya sa kaumahan, ato siya sa kabungturan, anha siya sa mga tiyanggihan, si Jesus gisunod tanan sa mga tao nga nagdala sa ilang masakiton. Kay lagi naila siya nga miracle healer diha sa iyang pag-ayo sa kabiyuda nga gitadlugan, diha sa iyang balik sa kinabuhi sa anak ni Jairus nga maoy usa ka sinaligan sa sinagoga ug kining tanan nakapangangha gayod sa tao. Kanindot mga igsuon nga kita mo get in touch ato dayong atong bation kanang kangangha sa mga tao sa kaayo ug sa gugma sa Dios. Nga diin kung kini mahitabo ang atong kinabuhi, makahimo gayud og mga katingalahan diha sa atong pag-ila o pagpuyo diha sa Dios. Sa isgutanan nga bukasyon, nga ato gayud nga nakita nga sa atong panahon karon nagkaut-ut na. Siguro mao kini ang kulang nato. Ang atong pag-attach usab sa atong kaugalingon diha sa kaayo ug sa gugma sa Dios nga inanay matag karon ug unya gipadayag diha kanato. Pero di lagi kita matagbaw usahay o kanunay diha sa atong mga pangandoy sa kinabuhi, mao na nga inanay atong ginapadaplin ang tawag sa Dios diha sa atong kinabuhi, atong ginabutang sa sideline, wala nahatagag importansya nga di ay kung asa ta sa atong kinabuhi,
sa tiyanggihan ba kita, sa umahan ba kita, sa syudad ba kita, sa eskwelahan ba kita, o diha ba sa atong panimalay, dili nato o wala nato hatagag importansya nga kini sila mga kahigayunan nga makapalambo unta sa atong bukasyon diha sa Dios, pinaagi sa atong pagpuyo o kanunay paghuna-huna o pagsinati sa iyang kaayo. Muna nga kanindot nga dinhinining maong santos nga misa karon atong gihinumduma si San Scholastica nga usa ka berhen. Ingon kita wa man may kaila anak kaniya, Father. Diha sa ilang panahon makita nato mga igsoon nga sila kanunay gayud conscious o naa kini diha kaniya o kanila ang kanunay attached diha sa kaayo sa Dios. Nganong makaingon ako ni ana kay kining si San Scholastica mga igsuon aduna siya'y kaluha o kinsay kaluha niya si San Benito niadtong 480 sa Nursia sa nasud sa Italia. Kining maong kaluha ni dedicate sa ilang kaugalingon diha kang Kristo. Nihalad sa ilang kaugalingon diha ni kang Kristo. Nga diha sa ilang paghalad sa ilang kaugalingon diha sa Ginoo, misunod sila isip managkaluha. Misulod sila isip managkaluha diha sa relyoso nga kinabuhi. Ug si San Scholastica miadto ngadto sa Monte Cassino, usa ka lugar diin naa nagpuyo ang mga mungha, naa nagpuyo ang mga tao nga naghalad sa ilang kaugalingon dito sa Dios. So dito iyang namugna, siya mismo nagsugod sa usa ka katilingban sa mga babae nga nagpuyo gayud diha sa relyoso nga kinabuhi diin kini siya dili pod halayo niini 5 kamilya ang gilayon naapod ang monasteryo nga gidumala ni San Benito. Makaingon kita nga kining duha unprecedented kaayo, no? Usahay sa atong panahon makadungog man kita, no, nga uy managsuo na himong pari, uy managsuo na himong madre. Kini makaingon kita kangangha kaluha nya silang duha nisulod sa maong bukasyon sa pagkareliyoso ug ang ilang kinabuhi ilang gihalad ngadto kang Kristo. Tungod kay kining duha bisan og ingon natong kaluha ni sila, kanunay gyud sila nga atat sa kaayo o kaluoy sa Dios sa ilang kinabuhi nga tungod nining maong kaluoy o kaayo sa Dios silang duha naaghat sa maong pag-multiply sa kaluoy pinaagi sa paghalad sa ilang kaugalingon. Kini ang atong iampo. Dili lamang siguro nga daaw ta, Father, sa among parokya kaluha. Dili ta mangupya kay ang Dios kay balo og unsay pinakamaayo. Kun dili una sa tanan atong iampo ang sinugdanan, ang tinubdan sa maong bukasyon gayod nga mao ang pag-ila kanunay matag adlaw sa kaayo sa Dios nga gihimo matag adlaw dinhi kanato. Kay kung atong maila kanunay unsa kaayo ug kamaluluy-on sa Dios, kini makapaaghat kanato sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Busa atong iampo ngadto kang sa Dios sa panabang ni San Scholastica ug sa iyang kaluha nga si San Benito nga unta nining atong panahon karon. Giyahan kita sa maong inspirasyon nga makita nato ang Dios matag karon ug unya sa atong kinabuhi diha sa iyang kaayo aron kita usab musunod kaniya bisan man
asang lugara kita mo adto. Amen.